man dito mo ito. Wala. Diri man. Dito sa kuwi. Pero mas akong cellphone ba kay i-chat na ko si Kuan. Cellphone? Anong sana ko? Hala. Nabilin. Na ato sa Durabox ba? Nabilin ito sa balay. Pero Balikon sana ibilin ko. man nimo na nga. Importante man kay na. Wala gyud diri ba oo. Nalimdan ako ba nagdali-dali manggod ta. Naula jud diri oh. Imo diha na dinadra sa imo ha. Wala lagi naasay mo ato. Asa pa nimo gibutang dang cellphone? Asa Durabox ba nabilin? Anong ibilin man na nimong importante man kaayo na. Nabilin ka ni nagdali man ka balikon sa siguro nako to. Dali. Di nakaganihan Balikon sana ko, na. ah. Yaman na daang tanang mga dalunon. Wala hindi na ko dalon importante ba kay. Dili nung mga pinaka-importante. Wasa dito be. Balikon sana ko kaya lang. Tingdaghagan pagka ihana oy. Kadugay. Kira ka? Nana diri na kuan na ko. Nga tara na. Sa may sakyan na to ani ron. Kaya sa akong cellphone be. Do. Asa mo sa pamunta diri? Manakay na ta. $6,500. 6,500 yun itong mabayaran ron ani. Sa? Ha? Sasa man na? Katugan niya itong order nga foam no. Ay, maabot na dito? So 6,500. 6,500 yun ni. 1,500. Paycheck ng kwata David. Tama ra ba? Hala! Asa ang kwarta? Asa ang kwarta? Naambot ni sumala ni. Asa na ni mo gibutang? Wala! Naro ito diri, ato diri ba? Nato diri wa man kay kwarta diha oh. Asa na ni mo gibutang? Nakalimot ko, asa na ko gibutang? Diri! Asa na kuno Di ba dami hinom dami ba hinom dami. Asa, balik ko sana ko. Asa gina ko nabut na nakalimot ko ba? Asa na ko biba? Di ka sa dito pagdali ha, ay kuan na. Pagtanaw sa imong kuan ba, agianan pagtanaw. Ikaw, uy, kita pa nadapkin at kita pa hapakon. Aka boss. Sakay mi ron. Tara! Ha, tara. Dali lang, palunga lang sa mong kuan. Paabot pa na ako kung kuan, ay nalimtan ba? Asa na may karga? Makapaabot man ka. Makapabot na may karga? Wala man, kaduara mi. Tara mo. Kahit kayo. Tara boss. Paabot ka lang yun. Ano dito? Saan paabot boss? Dali, babe. Saan paabot boss? Dali. Ha? Dali na diya ba? Okay lang mga kasi yabi. Boss. Hindi lang ba? Dali. Kaya na boss? Anong kuan diya? Dali. Dali. Ito na. Ang may karga? Dali ba? Dili ba? Anong diya? Nangangalan yung masaw. Oy, oy. Ilan man eh? 10,000 na. Oh, 2,000 ang pakyaw boss. Boss, ako eh. Amo na ni sakyan na to? Sa kalibang tao. Boss, ang paingan mo ba? Kalibang tao. Mahal na plate karon. Pila man? Igi sa libong kuan ba? Ulo. Libo mo no? Pila? Na boss. Pagin sa Ay, di sa, uy! Kayon kay ko, babe. Mangi isa ko, babe. Ha? Kayon kay ko. Alam mo ko pangihi ba? Nangihi daw sa kada. Kayon na kay ko. Anong nagdali? Ta? Wait lang, kalay lang dyan manong kayo. Dali ah. Sa to siya? Mangi pa daw. Nya nagdali diya ka. Di mo na kaya na Tingnan gaya. Uy! Yain ha? Hindi na, maka muna yung makalagot ng mga babae ba? Ibis na mangandam kay kuan, hingnan na nimong pangandam, wa din mangandam. Karon, naana diri mangihi na pud. Pasti na. Kasi malibang ko na ron boss. Dali diya ba kay nagdali ta. Tara boss. Sabak ko ni boss. Sabat kami, sabat. Sabak boss. Dali. Nya wa na may nalimtan? Ha? Na. Ang bag asa? Ay, sa. Ang bag ba asa? Maray ko nagbitbit og bag, babe. Asa bang bag na pud? Hindi na po sa akong giihian. Ay pas. Ulan. Ang dali pa dito be. Okay na sa Pagdali inyo daw. nga. Balik sa ako, babe. Dali eh balangayan na pud mo oy. Nakasakay na may tarong diri oh. Wait Mabayhan na lang, ka ba? dali lang dyan kayo. Ang dali ba? Panapoy nila kuan no? Ya. Ah. Dali ba? Mura si kuan. Berdogo. Asa mo sa boss? Uko. Napoy nila kuan nga mura si kuan no? Ang dali ma. Sige gina iya. Mura mag dagol grace. Kailan ay ka sa kuha? Ah, sa grace daw. Ano lang dan boy? Ano ta? Ah,
basa jud ako gipang ba. Di ko comfortable mag-ilis ako be. Basa. Basa jud kay ba o. Kabalo na Usa ka ba di man ako? Basa ko ba o. Nagdalit-dali manggug ko. Di Basa kay tagal ba? ning bayhanan ni. Be, Nakaihi ka sa imong short? dili ba na basa lang ba? Oh, basa naman na. Ang nabasa ni dagad ako kay basa o. Di ko comfortable mo sa kay be. Oy. Dali po dan. Kanina ra ka ba? Asa mag-ilis na po. Ay, Mag-ilis. Langay-langay ra man ka sa oras oy. pagdali dito mi pagdali. Dali lang kay be. Pagdali ba? Nya. Ibuhos mo matanan. Paday na kang balik. Pero ni mga babae karon no. Kuya pa kay mo bakay ba? Pagdali. Muki ay pa jud dali ba? Yan na. Uy. Una, Kay. una lang tingali mi pre oy. Ha? Una lang tingali mi. Kaya sa mga asawa eh. Asawa ni masig balik-balik ba dili. Karon na po, bisin abot na din, bubalik ka po na ron. Panakay na lang muglain no. Di mo tawo nagparante na po. Basta lang ngayon kay mo oy. Nata na lang ba? Basing na to ron. Tapos dali ko ba? Nagdali man ka no. Saka na lang muglain boss no. Din guys, ang kuan. Ano na kang susi? Ya boss. Pasensya kayo, boss. Pasensya kayo. Oh, Nabot ang tali ba? Talaga yan na. Pagdali niya ba? Na. Hey, baka man sila babe. Asa na to tong sakyan? Asa na to? Ikaw daw, ganahan na magpaabot ng pwedeng langayanan ni mo. Kung sila makapaabot daw sila. Kapaabot. Kadali Ikaw, ra ako nagilis ra kay tao. ano ang sisakyan na to ron? Ako din mo pugi di ay. Pungi, pila ka kauras mag-ilis. Kadali ra to. Oh, unsa pa ni Ronder eh? Ay, bagay daliron mo to. Kasi nga na po kanalim ka, na po yung mga girong motor, wala na po diya, ibang check Lagi na. na okay na oh. Tingdang Bata haga man ni to. mo. Oh. Putang diha ako Diya rin na, para kuandaan ba para safety ba kay masuko na po kag magbalik-balik ko niya. diya rin lagi na. Ang cellphone, Awas. Na diha wala. Ha? ang cellphone. Asa man na ni mo gibutang? Gi pa nga giulam ba ya to nimo kaniha? Astila. Ama gani, naaday diri. Oh, tanga. Hindi sulod diri sa kong bag. Ya, sama ni ron, may motor na pod niyo. Hay, wa pud niya pug ngipod, kabalong dali ra kay ta. Uka pud mo. Ay. Napa na storage picture ako diri kada libi. Ha? Paabot sa tang motor picture sa ko bi. Dali ba? Sige na, go. Sige na. Pinahanglan pa man yung picturean. Sige na. Sa. Ay, okay. Awan, kanaki ni mo. Kita, oy. No. Oh, nagkamuritsing na pug ka. No, be. Nagpicture ka wala. Unsa man day na oh? Sa mara pagkakuha, oy. Ay, masindot mag unsa man magbalik na lang ko. Ilis Tama, na lang. tama na be, tama na. Tama ni. Nanam ta Sila tayo motor oras. kanina. Sa oras diha. Oras. Kumulakaw. Ano ka? Kumulakaw. Eh, Ah, tara ba? kumulakaw na dik-dik oh. Ano din nakita natin. Eh, dali. Tara ba? Kaulit, wa kay ayo.